Sakay na gaya di ano, balindugay apod nimo. O lagi, oy, musakay na lagi ko. Hoy, sabi ka pa diya, masakot kong bana. Nga, oy, asam ni ko ani mo kapot. Pangyo Oy, na din kakaptan. o sige, oy, mangita na ko. Hoy, naabot naman ka diha. Nga, ani, oy. Si Midili na dyan kumukumpiyansa karon. Nagpadulong rabat dyan ko ang bagyong mananap. Nga, ani, oy. Kinahanglang gamitan na gina ko nag-emergency dagan, eh. Sos. Ano? Pasahero. Libreng sakay, basta ang laki gwapo niya macho. Sos. Nga, oy. Si Miggy Kapoy naman kong dalagan, ani. Musakay na po ka kong motor, no? Uy! Yawas! Pagkawalo pa manimbayahan na, bay? Gamiton na kong tong teknik ni Parindong ko, eh. Katong pina-crossover tirada. Hoy, musakay ko! La, naunsa man yung tawhana? Galibat-libat man iyang mata? Murag naa siguro siya daton tuyo nako ba? Pero bahala na, di ta mahadlok kay og birahan ko niya. O birahan pud nako, lantaw na nato og di ba ni siya maloko. Oy, para, oy! Musakay kaya? Nga ni mo, oy! Ni para gani ko, no? Ni asa di ka mo adto ya? Muadto gani ko sa gym, no? Magunsa man ka didto? Nga ni mo, oy! Si midaghan man kakayong talanong. Mubalakwit gani ko, no? Ngano mo bakwit man kaya? Hala, oy! Naunsa naman ka, oy! Wala di ka kabalo na bagong mananap nga umaabot? Unsay mananap ba? Hala, oy! Wala di ka kabalo kung unsa nang mananap? Unsa lang gay nang mananap no? Anay, oy, bagyo na, oy! La, naay bagyo? Ana, oy, grabe ko suga, oy! Nya unsa man musakay gid ka? Nga ni mo, oy! Ni para gani ko, no, kay musakay ko. Sulumbagon kita ngayon. Sos! Uy! Unya asam puti ka ihatod? Nga ni mo, oy! Muadto gani ko sa City Gym, no? Sige, magbalik-balik ning mananap. Sige. Alay na, sakay na diri. Sige, oy, musakay na ko, oy! Kani, makahikap jud ko, ani. Sakay na gaya di ano, balindugay apod nimo. O lagi, oy, musakay na lagi ko. Hoy, sabi ka pa diya, masakot kong bana. Nga, oy, asam ni ko ani mo kapot. Pangyo Oy, na din kakaptan. o sige, oy, mangita na ko, Hoy, oy. naabot naman ka diha. Grabe, nindutay kapon, oy. Kapot na diya ba kay manglarga na ta? O lagi mo kapot na lagi ko, oy. Moy, balin sa muka pud ani oy, naog dabi. Nga, oy, nganong panaugon man ko nimo? Diyan na ka oy, mularga na ko. Nga, oy. Gibiyaan ramon ko sa mananap.